na ko. Okay. Snack lang. Gagmay. Oh. Salamat dyan sila. Ito yung trabaho, boss. Ay, burger, oh. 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 Ano? Salamat po. Salamat po siya. Oh. Oh. Ayan mo niyo. Hindi mo mag-video. Budeng, salamat tayo. Oh, sige. Isa, uli. Apa dulu? Apa dulu? Semua tampang. Ngulik na mo? Wala, may skilla dahil? Wala. Wala kasi. Ano, may klase naman. Ato. Tiger Scout. Ah, nag-scout? Kadani, Ramo? Ha? Kadani, Ramo? Oh. Ah. Ah, yun na. Yun na. Ah. Salamat ya. Sige. Ang tingin mo, silag taro nga. Oh, sige. Oh. Ano pa dulong? Pauli na? Lagi ka, day. Pila? Kamu na mga klase? Asa niya rapit, day? 6. Ito nahan? Bakler ka? Tagadlaw? Kaya tagagbalon di ay. Tagaan na. Pila? Ay, Ngayon, mo mong sakay. Yorot ni mo kaon. Ha? Tak, go snack. Oh. Balon ni mo mo. Layo rin yung skillahan. Ano, Pit? Kanahan? Oh. Tarong skilla. Para makamawin sa imong ginikanan. Ha? Sure, sure. Asan nyo, tay? Asan nyo, ha? Kaya kaubon sa silang ah. Ha? Silang, iskasan. Sakal na ka? Silang. Sige lang. Silang, salamat lang. Ako yung snack lang niyo. Burger of Diyos. Wala, dapat ako tayo. Don't take part. Hindi, wala may bayad, tay. Advance gift yan. Oo. Christmas. Merry Christmas. Ay, salamat. Oo. Wala. Yung kapatol, gano'n na lang. Okay lang, salamat. Dolo na niyo, tay. Sige. Salamat, tay. Salamat. Snack, tay. Snack. Snack. Suka? Sige, libre na. Oh, vlogger kaya, ka-vlog ko. Ay, yung vlog din kayo, sir. Oh. Mr. Jason yun. Oh, yeah. Ah. Mga ito sticker, bro. Kaya butay lang ako sa kung kuhan, helmet. Oh, tagsa mo. Oh. Okay, thank you sila. Sige. Ano bang gitugot sa Facebook? Ano? Kinakuha man ako yung sino, oh. Lasin. Nakuha man ako sa kuhan. Sa accept request. Ah, masin. Tay team lang daw ko. Unya. Oh. Salamat ka, sir. Oh, sige, sige. Oh. Laki! Kuy balik siya una. Ya accept request po na ako ni. Okay, una na ko. Oh. Ngapon. Nako. Nak ka mo? Oh, tulog ka mo. Burger. Tulog ka mo yun. Nabilin. Thank Oh, burger. Salamat. Oh, tulog ka mo. Mayroon na isa. Oh, wala. Isa, Diyos isa. Tapay Diyos isa. Wala na yung burger. Oh, na may isa nila ako. Kita din siya. Oh. Salamat kayo, mas. Sige. Oh.